Padayon nga nawagan ng buhatan sa veterinary ni Dakbayan sa Osamis ngadto sa mga nangbuhi og baboy nga dili pa kanon og pasaw ang mga binuhing baboy kay usa ni sa hinungdan nga magkasakit ang baboy sa ESA. Sa pagkakaroon ang Dakbayan sa Osamis ESA free tungod sa pagmatngon sa mga farmers. Matud pa ni Dr. Lourdes Callao sa veterinary office ni Dakbayan sa Osamis nga mismo ang mga farmers nga nagbuhi og baboy na educate na usab og nagpatuman sa minimum biosecurity. Kaning campaign nato nga dili paglawog sa lamaw, mao gyud ni nakatabang nato dinhi sa atong syudad nga ang mga tao nagmatngon ba no nga dili gyud mulawog og mga pasaw sa baboy. So imagine ang effect man ang karon na negative ta ani nga sakit. So munang padayon lang nga nag-campaign nga kaning mga pasaw-pasaw labi na nga naay mga sagol nga pork no dili ginato ang ilawog sa atong mga binuhing baboy. Si Dr. Lourdes Callao sa veterinary office ni Dakbayan sa Osamis. Hangtod niini mga panahon na dili pa makasulod ang mga binuhing baboy dinhi sa Dakbayan sa Osamis nga walay mga health certificate nga magpamatuod nga himsog ang maong mga hayop. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.